Hello guys, live ta karon diri sa Barangay Buisan, Budik Dam. So grabe ang landslide guys, no? So naa diri guys, no? Mao ni siya. So mao dito ang sentro. So grabe ang pag-landslide guys, oh, landslide na. No? So arita sa Budik Dam. So tinaghanan na to guys, no? So, grabe ang landslide, nadungagan gid ang landslide. Oh. Grabe guys, ang landslide, no? So, dungagan ang landslide. Dam guys, may dam. Awasi guys. Budik Dam guys. Grabe ang landslide guys. Ini guys, ang dam, scenario. Ini guys, ang Budik Dam. Guys, abay guys, abay. Grabe guys, ang dam guys, may awas. Awas ang dam guys, ang dam. So, muli scenario guys, no? Buwan pa karon, no? Grabe ang nakasinati yun, no? Linya na guys, petron karon, nagsukod na linya. Na guys, no? Papa ni mo ni uli wala pa. Na dito. Balay nino? Wala mo duty. Oy. So, Dito gani. ano man? Sige. Amo sa bigi. Ha? Amo. Kamuha sa? Ano man? Ang ataw mga saba ngayon. Ah.